Assalamualaikum katayapman sa partu isay kay Roding Sarip. Kaya salam ka nagitod ni kapupasintar ka, na pagka nagkairan na di kayo ng palakaan na makatalo na baling ka, kadi kinanglan iba ka makasulsi isang kutawalay. Ikadua, watusallimu ila ahliha, magiging ka sa salam. Ino to, di nga nawalayin ka, napya ka kandiduan, da tawron, lumilakaw ka, namakawma ka, na aya prut, aya patakaran yan, ayaw kitiyan, nakalakaan ka, so kandido na may kapalakaan ka, suldi ka, nagilo ka, assalamu alaikum, kading ka katawan na si ikaw, kada ka sa walay, na aya matatago sa walay ka ng mga jin. Aya matatago sa sulda walay ng mga jin. Napunga sa lakawan, nadudugoan ka, nalumika ka, namadakla jin sa sulda walay, naguminano ka, assalamu alaikum, nagitod ni ka, tiro ang agiran sa awakan no kami ako masugi walay. Namanug siran. Na o di ka sumalam na maluluok kanuro, giti saba pamadaklap ketoon, ami ka suld ko walay niyan, apuy sa lakawan, amin ni suldiyan na, gani, udi na saitan. Ikatlo, waatul baba haqqiha, bagan kasi ko paitaw sa kabunarian. Ay mana na, nasika pagugit ko paitaw. Agira, at pa ka mga pedang na yan, napya ka singa-singa, di magugit sa ko tapaitaw mi akala sa walay, nasipugugit sa tulang. Napaladig taon na mi atabunin na nadipigo. Prilay ako nga, hindi ka bis dipigo. Subhanallah, subhanallah. At napaitaw ro amala, na di yung pagugit, kasi pagalit siya nga, private talala, nasa isa tulang, napaladig taon na, kaya sundan na dita di mamaygo. Nakagisaba po ito, kukainunanti ko procedure, kukang bubulay ko agama. Apaday ako kang bilang ataw. Sika pagugit ko pa itaw. Nagyan mo tayo inaliyak paganya para si ko karumaw Nabi sallallahu alaihi wasallam sagiyan nga kasabuti sang kaya pugusyahin tanong. Na siya yamiyang gulula si Amiril Mu'minin Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu. Siya gadan Umar awalay ayahud Jew. Na ayam yung mga Umar na di magidid agyang ko to kiwalay abugutaw amiya kapya peswara. Tigo Umar amiya kanan si ka bugutaw amiya kapya peswara nandun ni ka nagaw nga mga nguda nagkafit na yan siran. Ako na amiya pikir Umar nasa parang ko. Namiyukit si Umar sarwasa na pitipu niya ng kutwa suldawalay. Nakagiya ka sundan niyan siran na ayab siya di pagidida ng kutabugutaw na siya maiyan. Apakaulo niyan sa bubun, papakay naman niyan sa pakaburg, ay pandidaw niyan ng ipinilang yan nun. Agyan ko tadi niya nakapamagidida. Ngayon lang ka ambuta ang kaaya amiral mo minamya kasul. Tigi Umar, may kasugok ka sa balaog. Miyala kang kaya bagutaw. Siya mayan namiyuntod, nalayang agyan si Umar. Tigin dato. Ato na yung miyasugo kami balaog. Huwag man yung agama Islam. Kagigyan ko tasuldan yan na Yahudi. Na tigo umaraging kayawata kami kapya peswara nagatintal yan sa mga ngunguda. Na isaw na yung balaog miyasugo kayo. Kadua tingin na si Saka na di ka di maginom sa pakabrug. Akataon ka di ka pakay. So miningan ko tuwakuan. Sa kataw Yahudi dato. Naging makasinga, natigong marino kasinga. Natigin nakagisakan na ibu biya sugu kami na dua kasalaan. Paganero natigin, naging nga di ka pamarag na sibu piya suldawalay. Kadua tingin naging kawatakan, naging nga din na nakapamagideda. Na si kami na suldawalay, kapala di kami pakarambito. Na ayat tingin na mas grabe na Saka. Ada to umiya maratya, na ayam kasugug sa balaog. Na ayap na miya sugug ka balaog na talo. Tingong maranto na yung balaog kami sugug ka. Tingin sa kami ang bata na dua, isa sa watak niya, isa na kan. Kapag inumrakan, kapag hindi sa watak niya, nasa katigin na talo balaw kami sa upya sugug ka. Natigo meron mo yung naturuan ka. Natingin na paganero na pitro kitab yung Quran. Ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu. Wis ka na miya marate, ini sugur ka no Tuhan yung kan na niyo. Apitira na hes ka na may marate, na uba ka no tarapas sumud ko mga walay, na uba niyo turugan, inunta na makaudas ka no kong iturugan. At inudas na kami ang buta. At atigin inudas na kami ang buta. Watusallimu ila ahliha, na ikadua tigin na bagay ka sa panalang salam.
Na hindi kayo sila, makakagi mga Yahudi kami natutukon ka, nakdidor. Subhanallah. Na ikatalo, tingin na, waatul baba haqqiha. Baga nakakupaytaw, so kabunar yan. Siga pagugit sa paytaw, kung nabasarwasa. Nakagi, manugu umaragin ko to ayat na din tiro, na din sibag, na dumiusong, na tumulong na, miyalingad. Na may kagirawan ko to, abaya, ado, ama, may takbudap. Baki kalabuso to, Umar, para naging tao, Umar, mata na dumanay karayong kaun tiro. Na tingin nakagis kanyan na Muslim, mu'min adat umya maratayan na terima atigan sa untol, terima atigan sa benar, api kaya sakit tanon, ugaid na terimaan yan so kagya ka mo ito na suguin nun wallah. Ugaid na tigin ni ganitang ko na mag-Islam ta. Tarimaan ta so agama ka mata-mata na tigin ka, pamabukas sa Umar na diskan yan mag-agama na miyaro patalawas ta. At tigin man ay. Kagya mapitalungan na Jumaat, lagi day, alhamdulillah. May agbuda sira ng batam niya, may gusira, sumiyong sira ng amiral mu'minin, tiyari mami sa Islam, baka siya data kaming ka. Diyan kaya katataguan to katanwa, Sultan Nagadimapuro, Lanao del Norte, na 60% na mga sarwang ataw si ka-minority tanong mga Muslim, ka 40% tanubun. Na ayakikwa tanong sa gin ka mga tao, aming babala tanong ko ang pagigid na sukapya aparangay, sukapya awlaw-lang. So kapag ipupasada, kapag imbibitire ka, gipitiro na bilang ataw. Subhanallah. Sa kata Muslim, abisimbay sa bulpin, sangkot wa sarwang, tigin na, hey sister, simbiyak ka sa bulpin, at tigin na pinilay ka diya ka sa kapsimbayan. Tigin na to. Na tigin na suwat tigin sukadi, asuki akan na, misbi sa bulpin, na misbi akan nung agisugi akan na sumiyak ka lalarga bulpin akan. Paunti pinatigtanong. Na din na tigin pa to, din yan kasi sa bulpin. Subhanallah. Na ikalaka ka na tigin, ikagi, saka na may ako makasi na Muslim, baka na misbi ka pa sa bulpin na. Tikati mara na bulpin na ka na, kamani pamasa ko, na manisbi niyo, nung namada. Ilan ni mano to? May kay ito kagya ka mo to nakuan. May kay ito galabok na may kalala ka pala diyan sa isang kutwa sarwang. Subhanallah. Ibarat yan. O pamakada yung bityarin ka, ay pesada ka. Nauriyan yan na ay pesada niyo na alas 11, alas 10. Nauriyan yan na adnam ka umar, kanda kanan. Sunga ko siya, kami pesada kami kay attorney, Ijadal Haq. Na alas 10 na makapto na kami. Sambut ka, doon ka, basta ibityarin nga siya kaya na nalip ko masuk oras na duduro. Agi sabab sa kalalaman ay tuman yan so kapasadan. Na upama ka, pag ipapasada ka, nading ka tumanin sa pasad, doon na resulta niyan. Antay ni pasada ka, si Saik. Ay, minilaw ka pa naging sa udamang ko. Ngayon, makapira ko danan mi pasada, na trader na ko niyan. Eh, mana niyan, napiagibo ko ta kapag imbibitira, miya kay tito ito galabukon. Dito sa tigtanong ang muamala, business, dealings, and transaction. May kay tito buto ka kapag papasada mo kapag imbibitirain na kanya ka mo tunatanto ang mala efikyan, raradin. Nagina, pwede ako kang bilang ataw. Pwede ako kang bilang ataw. Maliw ka sa walay ka na sungka si api ang darpa na pagampangan niya pagilin na kakang bilang ataw na sukan diditaran. Sukan diditaran. Sa kataw mama kumasaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam milyonaryo. Kausa. Nagira apeliw na bangal na kisi. Di ko kaya sa mga sahabat, tingin na siya, ini nakawasak. Nanto nakakabangalayan. Ang mga tapi. Subhanallah. Inisyo nilan, gari. Malaka man itamok. Ato nakakaditar ka, kagya ka mo, ito na manarditan. Tingin na tawad do, kapangalimbubaan. Pumanatawad do, kataon ng mga tao, milyonaryo ka, nag-isusunutan ka. Tingin na, why? Inisampay ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, may kasul siya tawad do, kapangalimbubaan ng kutakawasa. Akagya ka mo ito na mimbagala na manarditan na dinaditero na tawaddo. Ato na inis bago nabi. Inna Allah jamilun yuhibbul jamal. So Allah Ta'ala na mataid, matanos, mapia. Napagkabubayan wa Allah Ta'ala so titanos piya-piya. Diditar piya-piya. Nagu-ayamal at tigin na ikasuso at wala ko rin yan. So kasukat yan, alimo yan. Akagya ka mo ito na diin yan iti-isa para busi ko Allah. Subhanallah. Ay mana nin, apiagin ko talaga dito, bukan diditaran. Nagkasabot ta na rin naging ko ta, ukit o procedure no agama.
Amay kamata na din kagkugam. Napatot, kada magyang ko ta sumuraso tamok ka na pagiraw ka kapangalimbuban. Agyang ko ta kandiditaran ka, nagyutod ni kigawi ka ko, pupakailer ka. Ay no, mapia niya, nang kapaparangay niyan, babumditar na kagya ka mo ito na, sasapangan yan sa orat yan. Daap kailay si ko kagya ka mo ito na ang guta yan. Subhanallah. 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 Pamimigay na niyo man. Agyang ko takatero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ay pamakasudno Allah sa surga mga tao na first class na sa mga karamaw nabi. Na second class na sukagya ka mo ito na mga tabi-tabi'in. Na ay pinaka third class. Naging ko tamin ditar sa lagi dukan ditar sa sambayang amaluag sa mga ditar niyan. Ay mana niyan nakasasapangan sa orat yan. Nasubman sa edin niyan di kan ditar. Nakagya ka mo ito na miyapo ka, sagya ka na may aliyakan. Kana ubang mararantam, kada ubang maninikab, kana manubal na lagi dukan dito na sambayang. Kaapyagi alawas yan, nakagya ka mo ito na tantoro na maligit, kaya silot yan, narkawata. Fitting, diul kamin. Nayakat tiro ng Nabi sallallahu alaihi wasallam, na nisaon kasyatin aryat, mga bayang bubang kalamakan lakas, mga bayan diditar amatatalan diyang. Ino to? Napakanero na bayu-bayugan ditar niyan. Agito si pakatulugyan na din inidalakaw. Kadua nang diditar sa tanto amaligit. Agito si din na di pag-exercise sa sulda walay na inilinan sa kalaan na walay. Mailatil mumilat. Mga bayat tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lagi din dago-dago, di kikiling-kiling. Kaas namil bakht alagi do batu-batua untas sa mga tangiran ka apya sa salimutyan nada. Naging kaya mga taon, diditar sa dususon. Di babangkal ang matatalan diyan. Diditar ang makalakas. Sabab ko kapamana, kapagalong, kanipis on ditar niyan. Sabab ko kalikiton ditar niyan. Agugyan ko tama, ilatil mumilat. Di niya nakakikiling-kiling si ko kapi akatas yan ibuk. Kas namilbak, sa lagi dubato-bato, unta tango yan, kapkilay kadaba niya sa limut. Na mga tawa iya katirukiran ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na disiran din mirampay ko surga. Apya subaw surga na 50 na guni pilalakaw ro nakautan nila nun. Saik. Kapag girasisya ko sa soldole na di ako padup sa limot. Uway. Kapag bis uway, yun to. Antay tao sa solda walay si karumang ka, si wata ka, si laki ka, si ama ka. Pinataman ka sirapan. Igirasi ka sa solda walay, napiyakagya ka mo ito na rumurubay ka sa sulda kwarto. Nasuga ato lang na kopyor ka inibatug kon. Adi ka mara sa ipapigil na makatutulog ko, napipilit kapan. Subhanallah. Ayaw man nakapag-usarang ka si isaging kutuan, ditar na ka, kung sa paging kakorat ka, nakagibaliw ka sa tampada na, atap. Kasi ka sa sulda walay na, pero muruboy, kakabud na ka sa sulda walay. Paano ba kung pons walay ka? Subhanallah. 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 Hijabul mar'atu asyaddu min dami syuhada. Gibuti ko Nabi sallallahu alaihi wasallam makasasapang iubay ko ang guta yan, aurat yan. Namita taral wakab kibubayran wallah di suga pakatugo urugo miya sa itsa na lang wallah. Subhanallah. Nagipaganep bilang ataon tanong nga kandiditaran. Sa mga maestra, sa mga maestro, sa mga watatano, na siya pun tanong siran ko kanditar. Ino to, na miya kadak-dakalab kato na mga loks abara amal siya mayan kadikida sa masjid. Pata tamat sa Quran si watayan kadikida sa untudayan ko sampai ngayon. Problema na nanay bubugit yan sa kagayan na watayan na lumalakas. Anay bubugit yan na watayan sa Hiligan. Anay bubugit yan na kagya kamuto na watayan sa Manila. Alam malakas. Pagkauman tanong sa alungan na mauri, na mata-mataan kwalla kaamay ka makanduman swata ka, na tingin na ya Allah, na din ka na kanaya, karalangit na naging kanditarnakan, kapya masarak na yung ama. Saka di gusto. Saka di gusto. So, gipagang-paganay, akang bilang at tao, apagilayin tanong na, kandiditaran. Ino to. Nailay naman ang utak kalalimod. Adi kaya sagad na pagiraw tanong ang taon nun eh. Ang taon nun nga pilalakaw sa nga darpa. Tigira na ginanaki si Ustaz. Ginanaki at tigin si Attorney Jadalhak. Inubis. Kaya siya. Ino to. Inubis.
Tingnan, di nga kailangan na kandiditaran yan. Apiar na kandiditar niyan, nakagiya pa man na kalulumpyo ang PPA, mapapala sa PPA na dumada itong PPA. Ano man, nagibong kung kandiditar ka na mo kita ka na may ba't yakad no tao, ama kandiditar ka sa kandiditar bilang nga tao. Mga dato mo untod, biya ka mamangawta di susugay, kunyan, tara pa sa ka mga dato agi untod. Di ka nga isa kira na malalalo nga, pumali na tila ka watada dati yan. Kumiri yan ka isa, di ka ganan pumanit.